Bisan unsa pa kabuutan sa bana, basta makaasawa og dili matagbaw usa, aw luoy yung bana. Busa kinahanglan nga dili ka gyud magpaluya-luya ibabaw sa kama. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimo. Mahikalim. Pag-ibig na walang dangal ang alay ko sa'yo. Paano kung malaman mo? Gilukas akong ginhawaan, uy. Kalami bag yung ikuan, uy. Ato na ko kung uyap, eh. Di na ni magwanta. Layo pa kayong Domingo. Anto na ko sa Anton. Hoy, Edna, asa ka, oy. Kalit ka man lang kong barugo niya, misirit ka lakaw. Ay, unya na to magsulti, ma. Layo, lami na kaayo, ma. Hoy, Edna, asa lagi ka? Oh, ang amaw ay, wa na gyud maminaw nako. Nanggilok na sa tingali ay, kay misirit maglakaw. Ha, adto na sa tingali to siyang uyab. Ahay, ako kahintaon ani. Kanus asad ka ako ani maminyog usab. Gimingaw naman kog ugay-ugay, oy. Nerang akong pretty taxi driver, oh. Kadito kay manaog na ko. Lami, anang cute, uy. Doon na lang ko silang Anton. Ay, kalami na yun. Basa mo ni. Ano? Kamay ko. Dito pa nasa bayan ang pasanaan. Iwas din na yun. Dali, dali, dali. Dali ko ni. Dali ko ni. Ah, sige pa dong. Ah, kalami ah. Ah, ay, na, sige pa. Kana, kana, ah. Unsa? May uyab na ka ba? O, nak, matambala na gid ron ang gibati kong kahidlaw, nak. Ako sad ma, namang minyo na ko eh. Kapoy ning uyab-uyab ra uy. Kay kun ganahan ta mo adto pa ko sa akong uyab. May nang minyo na ta kay oras nga motukar nga akong gana. Narasto pa din akong bana. Ah, nahala, sige. Pagminyo na mo si imong uyab nga si Anton, oy. Ayo. Ah. Norma. Uy, hala, nak. Nak, ni ana si Lucas, nak, ang akong uyab. Di ana siya, nak. Ah, lagpot gining mga lawa-lawa ron ani, nak. Ah, dali, Lucas! Dali diri sa sud. Dayon, Lucas! Hala, nanggawas na sila si mama og iyang uyab sa kwarto. Iyahang mama ah. Unyang iyang uyab mura ra magwa. Edna, nak. Ma, Paliti sa mi dito si Lucas ug makaon sa gawas bi. Gigutom man ko uy. ah, Dai Norma. Ikaw na palit ko eh. Ikaw taning anak nimo. May ikaw ta. Na, sexy na ba kayo ni oh? Padung tining mulakaw, ikaw na palit to. Kaagkaang lang, pag-agkaang lang. Sakto gid ka ni Lucas. Kasal man gud namo sa akong uyab sa huwi sa sunod si Mana gud. No. O nga busy meron sa pagsige og follow up sa mga kinahanglanon sa kasal. Nahala, sige, sige. Ako na lang mo palit Sige, oy. sige. Sige, paabot ako dong Lucas ha. Kaagkaang lang ito, kaagkaang. Dali nga to ha, kay human na to kaon, usab ta. Na, kapoy na dong oy. Pahuway sa ko oy. Sundes mama ni mo des ah. Bida. Gusto lagi unta ko uyab nga batan-on eh. Kanang makasuga ako napok raon ba. Ha? Napo ka round ni Lucas? Paano kung malaman mo naging kahapon ko? O day. Gusto ko piratya na sa sex ba. Tapos mama ni mo surrender din eh. Tulo pa lang ni crown. Isa ng kamot. Surrender na. Napo ka round yun, noy. Mm. Alam, makaya pa din na sa imong pangidaron. Kaya. Kaya diyang ikakuha ko 20. Ah, Pa nagkamang na ko. Grabe, ha? Labaw pa sa po, kuha na ko. Sa man, testingan na to. Ha? Maiwas mama nimo, testingan na to. Aha. Eh, kapuya na eh. Pahuwa sa tabi. Ang daoy, duha pa ka round gani atong nakuha. Ay. Uy, pansin pa ta Ay. pa. Kapoy na lagi dayo eh. Umpo na na natog usa pa dong. Sige na. Ay, naglisod naman gani ko atong ikaduha. Ha? Ngay, oh, tanawa. Ikuko na yung ako. Ah, wala, luya na kayo, day. Ay, arang-arang pa man tong kaniadto sa uyab pa ta. Kay makakuha pa ka og katulo. Nya karon kalagot biya ni mo ang una ka uy. Wadyo kay ayong pagkabana uy. Day, na. Pansa? O, di na. Nahibaw kong loya 6 sa imong bana. Busa ako. Katag ko nimo sawa, umahatag sa imong bana. Mao ba dondon? Oo. Mahatag mo ang wa mahatag sa kong bana? Ay, oo, uy. Sige na, sige na. Sugta ko. Himo akong kabit. Kay guwantahon ka. Sige na, di na. Sige pa, Dondon. Okay. Sige na. Oh. Pagkapagos imo, eh. Dugi, barog. Buong lagi. Kakaroon wata lang nakadiot ka, wata lang. Busa, rumas lang sa ari. Sige, na masigila ta gumansa, uy. Nagatoy ha, naman ang imo. Way lami, uy. Padung na lagi na. So, Dira, uy. Gusto na ko ikuan na. Pero noon sa man, uy. Lubog man ang imo. Ah. Piskot ba yan eh. Paisuga ko nun na doon. Ah. Pabaruga ko nun na. aha. Oh, hala. Noy Lucas? Ikaw man guning misod sa akong kwarto, Noy. O, day na. Naibaw kong gihidlaw ka sa sex. Oh. Tagsara mo parong kang Anton, nga imong bana, di ba? Oh. Busa ako'y hatag sa wa niya mahatag nimo. Whoop! Noy, Noy Lucas, Noy, ayaw, Noy. Masuko si Mama, ayaw pa. Di na ito may bawas mama nimo. Awa tanawa. Habuon ako ni akong brief ha. Awa. Ayaw, uy. Tanawa. Murag mo tingog awa. Kita ka? Biskot ka, Tuski. Gana ka na ko. Dito ka, uyo. Papunta ko nung ugat Ugahi! No. Karon Murag ka. nagbu, murag nagbu. Oh! Oh! Uy, uy, gamayan mo ba ba? Uy, magisi, magisi na. Awa, nihuot oh. Oh, magisi na ba ba mo? Ngangag mayo nganga. Nganga kay magisi na. Oh. Gini, tilaw, tilaw ka naman gini. Handa ba? Oh, sige, sige. Sige pa. Ina, ina. Ipagpalang. Mas mabatay. Haskan tagpawa na ako sa kang ni Lucas uy nga ka-live-in ni mama. Kakuha gud mi ko lugod ka round. Haskan tagbawa gid nako. Lami ang manoy uy. Mao kadto mga kasama ang kaagi ni Edna dinhining tulumanon. What's the style? Lami ang manoy oy eh, style.